Sa Welcome to our Wednesday service, and uh, we are going to continue sa ato ang people in the New Testament, and the person that you are going to study is Gamaliel. Gamaliel, wow. kinsa man siya? Ano ang uh, discuss tonight? mga kay sunan. Let's all stand, please. Magamputa. Our gracious heavenly Father, we are so thankful for the blessing that you have given to us. Thank you, Lord, for the opportunity. Uh, and I pray, Lord, that tonight you will prepare our hearts, use me, empower me, to preach your word, O God, with boldness, and allow us, O Lord, to enjoy uh, listening. Say message, Lord, this is for your glory. We pray in Jesus name. Amen. You may take your seat, please. Gamaliel is a lesson about how to stand for what is right. How to stand for what is right. Daghang portion sa atong kinabuhi mga kaigsoonan tungod kay scary man siya mubarog ta sa dili tinuod. I deny na to ang tinuod. Kaya nganu man mahadlok man ta? Amen. But if you are a believer of God, If your strength is the Lord, dapat ilearn gud nimo how to stand in what is right bisag unsa pa na kakuyaw. Barugan ato mga igzonan. Mga nagibuhat ni Gamaliel para sa mga apostles mga igzon, though wala gud nagtumbok ang Bible that he was a believer, but you know, the Holy Spirit can guide anyone. Wala ge imposible sa Ginoo mga kaigsoonan. He can use anybody for his people. Amen. So si Gamaliel is one of the person that God used for the apostles. Okay, unsa man paggamit sa si Ginoo mga kaigsoonan atong sundan ang ato ang lesson. And the synopsis of Gamaliel is this, mga igsoon. Gamaliel was an influential Pharisee and an expert of the law in the Jewish religion during the days of the Apostolic Church. He was also a key uh, member of the highest Jewish council called Sanhedrin. Ingon Ana siya Hello? Ingon Ana siya, member siya. Pag ka sa Sanhedrin, you are a somebody sa mga Pharisees. You are not an ordinary Pharisee. You can make decision. People will listen to you. when you stand up and speak, maminaw sila, respetuhan ka. Ang mga kanang mga kuan diha, kana mga sundalo diha, mas, mas, masultian nimo, masugo nimo. Ingon anak ka ka powerful. Gamaliel was Saul's mentor and teacher before he was converted and changed his name to Paul. So Gamaliel was often referred to as rabbi, which means teacher. In Hebrew. Additionally, the name of Gamaliel means God is my reward or recompense. So monai hamubo ng pag-explain kabahin ni Gamaliel mga kaisunan, but we are going to discuss more farther. So there are two things that we are going to discuss about him tonight. And number one, mga kaigsunan, the student and Gamaliel the student and Gamaliel. Kisa may student nga akong gipasabot ani si Saul nga nahimong Apusol Paul. In Acts chapter 22 verse number 3 mga Acts 22 verse number 3. Diri a uh, bukam bibig ni Apusol Paul si Gamaliel mga in verse number 3 the Bible says I am verily a man which am a Jew, born in Tarsus, a city of Cilicia, yet brought up in this city at the feet of Gamaliel, and taught according to the perfect manner of the law of the fathers, and was zealous toward God, as ye all are this day. So, maunang kinabuhi ni Apostle Paul before he got saved, mga igsoon, na train na siya ni Gamaliel and no wonder nga ang writings ni Apostle Paul more klaro kaysa uban ng mga apostles kabahin sa mga law. Sa dihang mubira si Apostle Paul mga kaigsunan regarding law, mas kuan iya mas sulid. Nakabantay mo? Mas grabe ang iyang atake sa mga false belief compare sa mga other apostles. Nga naman, he was trained by Gamaliel. Na siya mentor mga kaigsunan. So, you can, you, can, you can see if you're going to study mga kaigsunan, kabahin sa mga apostles, Paul, Paul has, si Paul explained the subject of the law and grace like no other writer. And as mentioned earlier, Gamaliel played a huge factor in Paul's mastery of these things. Dako kayo siya factor sa mga writings, mga kaigsunan ni kanang Apostle Paul. So, bisan pa man sa kinabuhi ni Apostle Paul before he got saved, ang mga teachings, mga kaigsunan, sa ha, ang pag-train sa iyaha, mga kaigsunan, has a part already of God's plan. O sa hindi lang before we got saved na ay mga pangitabo sa itong kinabuhi, nga murang gitrain po tama. Unyawat na kay Baon, na it was a a part of God's plan nga iya kan gamiton in the future. Mo bitaw lang ang Ginoo digyon mo gamit og mga taong gayaka lang gayigda lang unsa may training ana? Are you listening? Ang Ginoo sa dihang namili siya mga apostoles, mga igsoon, ang iyang gipampili purus mga nagtrabaho. purus mga working nga mga mga tawo. Wala nagyaka, wala dili tapulan na sila y mga trainings nga nadawat sa ilang kinabuhi. Na ay mga fishermen. Giyon sa mga si Gino, fishers of men. Na ay a uh, tax collector. Gitudluan, magamit, bahin sa giving. Bahin sa finances. Na ay mga, kwan, na ay mga previous nga mga training. Now, try to study about yourself. Unsa may mga nagian ni sa unang panahon? ayaw to i-disregard. Daghan mga naagyan ako sa before mga egson nga magamit karon. Na not all, of course. Pero naagi mga training na naagyan ako nga karon gamit kaayo sa akong pagpangalagad si Gino. Mauna ni tabuk kang Apusul Paul. And Gamaliel was the person was used by God to prepare Paul in his ministry. O na agay gamito na -gino sa inyo ha? Bisag kinsa mga egsoon. Muna, dili nimo mo i-disregard um, sa imong past. Ayong i-disregard unsa um, sa mga nakatunan ni mo before. Try to, try to recall mga egsoon. Na, unsa may imong nagian sa una. unsa may mga, mga nahitabo sa imong kinabuhi sa una. Ayaw to ilabay tanan. No, the lesson. You throw everything but keep the lesson i ang training, i ang lesson mga kaigsunan kay sa panahon ni Apostle Paul nagamit yun niya sa iyang writings sa iyang pag-explain, sa iyang pagbarog sa kamatuuran, properly trained yun siya ni Gamaliel. Kaya makita ni ang pagbarog ni Gamaliel diri for the apostles, mga kaisunan, muragyog si Pablo. Kaisog ba? Ang, pagka, ang pagkapunto sa pag-istorya, ang iyang kaisog, mga kaisoonan, ang timing, importante ang timing. Makita na ko, murag yung nakatunan yun ni Apostle Paul na kang gamalian. No? So, so my lesson, sa may lesson, ani? Kamahin sa pagka ni Apostle Paul kang, na, Gamaliel mga kaisunan. Here's the lesson. We also need to equip ourselves with knowledge and we should mentor other people just like Gamaliel trained Paul. He equipped Paul with the knowledge of the law that enabled him to teach the truth of the Old Testament in the light of Jesus Christ. Gitundoan siya, wapas siya naluwas, na luwas, pero pag-abot na siya kaluwasan, nag tanan mga kigsunan. Tinuod man ang law, naaman. Tinuod di, di man na false ang mga nadawat niya nga mga teachings gikan kang Gamaliel and Gamaliel was a believer of the Lord. I do not know lang kung naluwas ba siya o wala, but makita nimo mga igsoon later on kung giunsa niya pagbarug. Kay murag ang iya is ana anak man siya pero ang iyang purpose is to rescue the apostles. So anong puntuha mga igsoon? The student and Gamaliel, dako kay part si Gamaliel sa kinabuhi ni Apostle Paul sa iyang ministry. Amen? Number two. Number two. The Sanhedrin and Gamaliel. Mauni ang pinaka kulbahinam sa partis kinabuhi ni Gamaliel mga igsoon. Kay pwede siya mapriso, pwede siya mawagtangan sa iyang pagkamembro sa Sanhedrin, pwede siya mapatay. Pwede siya silutan o kamatayon sa iyang gibuhat, mga kaegsunan. But in spite of that, He stood up. He stood up, mga kaegsunan. So, duha kabahin, aning uh, point number two, letter A, the apostles before the Sanhedrin. At uusang uh, hibawon, mga kaegsunan, unsa di ay nahitabo sa mga apostoles at tubangan sa Sanhedrin, aning panahuna. In Acts chapter 5, verse 27 to 33, 27 to 33. The Bible says, And when they had brought them among apostles, nila, they set them before the council, and the high priest asked them, saying, Did not we straightly command you that ye should not teach in this name? And behold, ye have filled Jerusalem with your doctrine, and intend to bring this man's blood upon us. Grabe ang pagbawal sa mga apostolay sa pagwali sa ngalan ni Kristo. Gibawalan sila nga ayaw ni iwali ang Mga Ikson, hindi magyong mutuo ang mga apusos. Nagwali, magyong sila. Prisohon sila, mga Ikson. Buhian naman sila sa kanang balang espiritu unya giingnan sa balang espiritu pagwali dito sa synagogue nagwali sila samtang gamiting sila mga kaigsoonan usao man ni mga apostoles samtang ilang gipriso ha gibuhi na di ay sa, sa angel unya pagkahuman igsoon samtang nag nagtudlo na -nag sila usaw nila mga apostles na iniabot nagwali na pud tuala dito <laughs> gipriso man to wala wow, na gidakop na pud. Di ba man mo na mo? So ang mga kaigsunan. Verse number 29. Then Peter and the other apostles answered and said, Dapat Anita We ought to obey God rather than men na maganit tao mo pakgang nimos pagpaduol sa Ginoo pagbasa sa Bible pagtuon sa Bible pagpangalagad sa Ginoo pag pagdiscipleship anything that you do for God according to his word mga igson pakdangon man juka ang may tabo ana you ought to obey God rather than men sulti ang tamo this is a battle permi gyud na ko ingon ninyo when we share the gospel to the staff dito sa resort mga igson Klaro na kayo secured na igsoon padung na mag magsiner's prayer. Diha pa mismo mag na unta mi ning tingog ang ukitoki. So, nihonong ni ko. Mo tingog na unta ko ning tingog ang ukitoki. Ako gidiritso, niko, ingon ana gyud na, ang yawa dili gusto maluwas mo. Unsay gibuhat sa katong murag gut tingali to gipaung niya ang ukitoki gipaung so nakasinres prayer ni gubat mga egzon. and you should be bold enough to command you should be bold enough to stand for the truth mo nay nakanindot no si peter ni stand up for god we will obey god rather than man Kita sad unya muabot sa panahon sa atong kinabuhi naay mga tawo mong mustap mo nimo nay mga tawo mo pakgang nimo even yourself Bisan ikaw ra why nagpugong nimo ikaw mismo sa imong kaugalingon pug nga nimo imong kaugalingon mga kaigsoonan Nya magpapugong ra ba Usa may rason gilaay ka ay gadto gikapoy ka pa huway Wa kay tugtog sa akin, masakit ka Na? Grabe ka self, mga egzoon. Kusog kay magilad. Na? Limang ka na ka ng reason nga, ayok simba kay, ma, kinala ka mo paway, masakit o niya ka, o niya ang gipungan gi nga di ni mo adon ang maghatag ni mong strength. Amen. Ang maka-take care sa imong health. Amen. Amen. Ikabaylo ba ni mo katulog mga kaisunan ang pagpaminaw sa minsahe? No! because god can take care of you inside and out he knows every details of our life body and soul he knows everything muna si apostle peter mga boldly Iyon siya we ought to obey god rather than men verse number 30 the god of our fathers raised up Jesus whom you slew and hung on a tree at sa Sanhedrin mga kaigsunan iyang ginaong og ingon katong inyong gi lansang katong inyong gipatay. Yes, nalimban ka na. siya among tumanon Amen. di ka mahadlok ka gipatay na gani mao pa imong tumanon kita we are so mga Christians karon ba mauwaw ta compromising kayo Musunod-sunod sa mga ritual, sa mga activity, sa mga mga dili magtutinod ng mga magtotoo, kay mahadlok sila sa mayon. Mga sunod mo na, di na mubarog ang mga Kristuhanon karoon sa kamatuuran. Kay kung tinuod pala nga mubarog ang mga Kristuhanon, o unsay kamatuuran, ang, ang mga Kristuhanon nga tinuod magkahiusa na wagay Pasko. Di ba na tinood? Pero asa uh, man nga ang di magpasko sa unang karon mag-apil-apil naman. Nakighiusa man. Siya nag-organize, ana. Na? Nag Nakig-Merry Christmas man, sad. Dapat mo ta unsay tinuod. Wala man lang sa Bible, watay labot. Kung okay, kinsay ga-organize, hanap, sagdi na sila. We ought to obey God rather than men. Tumano na to ang katunggilan sang anang mga tawhana, kanang silutan anang mga tawhana. Tumano nato to ang nagantos para sa atong kaluwasan. O never siyang nagtudlo anang mga butanga. Kanang mga fiesta, never siyang nagtudlo anang. Ah, again, fiesta man Christmas, God Good tibok kalibutan. The God of our fathers raised up Jesus, whom you slew and hung on the tree. What a brave statement. Pagkaisog mga Him hath God exalted with His right hand to be a prince and a savior, for to give repentance to Israel and forgiveness of sins. Mga <laughs> ison, nagsulwining na inoon. And we are His witnesses of these things. And so is also the Holy Ghost whom God hath given to them that obey Him. So, ang saman, muhilo mi, kami man ang witnesses. We ought to preach. Ah, karoon mong utala ko, are you also a witness? Ha? Huh? Do you have the Holy Ghost? Yeah. Then you have the witness within you. Then go and preach the gospel also. When they heard that, mga eksyon, when they heard that, they were cut to the heart and took counsel to slay them. mga gahig yung o close-minded mga eksyon. But in spite of that, ha, huh? ingon ana ang klase sa mga tao nga giingna ni Peter mga igsoon but Peter wag ka kabantay og kahadlok sa iya kasingkasing. Kung kung kinsang gituhuan ni Peter, mao'y akong gituhuan mga kaigsoonan, maoy, mao'y akong gisimba o kinsa ang iyang gisimba, kung mausad ang imong gituhuan, kung mausad ang imong gisimba, dapat pariha ni Peter, way kahadlok tang mga ginoo. Amen? Why, kahadlukta nga musunod ni Kristo mga kaisunan, hindi kayo mahadlukta sa mga tao, ilang mag gibuhat ang majority, mauna mag gibuhat good. Madugay no, ang na kanilang nag una, -una di dihag, apil-apil ang, ang Christmas, mo apil na po ng kalagkalag, -kalag. di ba, mo apil na po ng mga kuan, sunod-sunod, baruganan. Gamay na lang kuwang. No? Kaya nag-huliwik. nag week nag naman sad Claro keng mandog gino subbibleksyon. They never celebrated Holy Week, they never celebrated Christmas, they never celebrated uh, Valentines, they never celebrated uh, the birthday of of the mga mga saints, mga kaigsuonan before. Kani himo ng fiesta, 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 fiesta mga barangay, mga kaigsuonan. Am na lang wa na Bible. Amen. Ang ipag-focus sa Ginoo is go and preach the gospel and remember the death, burial, and resurrection pinaagi sa Lord's Supper o baptism. Simple. Sa yun kaayo ang pagpangalaga doon ta. Nahimong lisod, nahimong complicated, kay wala nagisunod ang Ginoo. Mo na nagsira tag sige nag sige nagpangita ang mga Kristiyano og pamagyo sa buhaton sunod sa sunod. Unya niya ay gigiyahan sa sakto mga kaigsoonan pero tipong mga o. Di mo po musulod po. Amen? Di mo musulod. Amot lang, kung ako mag apil, -apil ko Christmas, ba, number, number one, malipay, gano'n mo. Sure ju ko, na. pero pasaylo, ah. pasaylo, ah. Pasay, pasinsya na mo, ha? Mamatay na lang ko, di na dyan kong balik ana, Christmas. Ka, na Christmas. Gika na ko diha. Okay ba ako sa'yo? Ano balik mo ko? Barug ta. Si Apostle Peter ni Barug. Ngano kita din tam Letter B. Kung ni Barug si Peter, mga sunan Gamaliel stood for the Apostles. Why, kalab why kalabutan si Gamaliel sa mga Apostoles ha? But when Gamaliel heard their desire to kill the apostles, mga kaisunan, nga pwede nilang mabuhat na. Pwede nilang mabuhat. On gibuhat ni Gamaliel, mga kaisunan, he stood for the apostles. Ong tungod sa gibuhat ni Gamaliel, mga kaisunan, nahimo siyang part sa preservation sa church. Antong panahon na. Imagino na nimo, Mo kung wala siya ni stood up, wala siya ni-respond ni sa si ginoo. Patyo ng mga apostoles, kinsa may mo pa da Wa pa Paul, ani? Are you listening? Hmm. Sila pa Peter, ani mga igsoon? Unsi pa lang sila kabuok, ani? So, si Gamaliel gigamit sa balang espiritu ug si Gamaliel nagpagiya sa balang espiritu and he stood up to protect the apostles, mga kaigsunan, and he was successful. So, ato na yung bayin ah, Verse by verse, mga kaigsunan, para masabtan na to. Una, gipakita diri sa uh, verse 34, he was a Pharisee and a doctor of the law with a good reputation and a man of authority. In Acts 5.34, mga Ikson, Acts 5.34, tanawag yun sa pag-explain sa Bible, Ikson. Then stood there up one of the council, a Pharisee named Gamaliel, a doctor of the law, had in reputation among all the people, di ka maminawa na, And commanded to put the apostles forth a little space. Kung sabto na to ang verse 34, mga kaigsyonan, na he was a Pharisee, a doctor with a reputation, ning barug. Pag barug niya, mga kaigsyonan, anak nga estado sa iyang pagkatao, hilong silang tanan. Kung sa kaisultihan niya. Pero makita ni mo ang iyang pagka-respectful Respectful siya mga Iksyon sa iya mga kauban -ka ug nag niya ang more respect sa iya mga kauban sa council. O sa may gibuhat niya, ipagawa sa ang mga apostoles. Di siya gustong mauwawan ang council sa diyang iyang i-defend. Gipadistansya Di o sa niya, kabantay mo? Ingon, in in ingon din sa verse mga kaigsunan. He commanded to put the apostles forth a little space. Ingunana siya ka-autoritative igsoon sa mga masugo niya ipagawa sa ana. Nintuman sila. Wala na ipananghiran lain. Ning sugot sila gipa distansya. Usa nila ang mga apostoles then iya dayon gi istorya ang council mga kaigsunan nga dili na sila mauwawan kung unsa may isulti ni Gamaliel. Kani this is a kind of attitude na, nindot na No? Kita mga bana, sa di pa nato kasaba na tong asawa, pagausa usang mga anak. Di ba? Kamu mga asawa, sa di pa mo magtubag-tubag sa inyong bana, pagausa usa inyong anak. <laughs> sa di pa mo mga saba sa inyong bana. Wa mo yung mga puangod, mga asawa mo, mga saba mo bana. Di ba? That is a protocol. Do not let your children hear your fight. Ingon ana ang gibuhat ni Gamaliel. Wa man siya kay Bog. magkalalis ba sila og dili? So ang gibuhat ni apostol, ang ni apostol, ang gibuhat ni Gamaliel pagausa usa ang mga apostoles. Di nakagain siya og more respect. Next, he was wise. He was wise, mga igzon. In Acts chapter 5, verse number 35, Iyanggi, ingnan nga, take heed. Pamina mo na ako. Pero, with respect, nga dili na i-force ba kung siya gusto niya ba? Paminaw ang verse, mga igzonan. Verse number 35, And He said unto them, Ye men of Israel, Take heed to yourselves what ye intend to do as touching this man. Di ka makasuko, paminawon. Take heed to yourselves. It is for them, not for the apostles. Pagbantay mo sa inyong kagalingon, masing madaot mo na inyong buhaton ba? Istudyuhi o balik? Wise kayo. Ang iyang tinguha nga, ma-proteksyonan niya ang mga apostoles, pero ang iyaha is, iyang gipakita mga kaigsunan, nga concern siya sa council, Kay basig manubag mo ani. Basig madaot mo ani. Na mura mag review sa ninyo, i-review. Take it to yourself. Review it before you make that decision. No, kay maglagot na ka ba pataka lang Muna nga, ka decision. Mo na sabtang kanang naglagot pa ka, sa sa review sa review. <laughs> Kamantay mong mo maglagot tayson, pataka lang tag diretsog. Desider? No? kapila na mo nag, nag kanang hata-hata og buwag tungod kay naglagot mo. Unya sa diyang wala na mo naglagot, istoryahing buwag, di ba? Mag-away balik kay nganong magbuwag man. <laughs> Tano, ra. Di man diay ganahan. Daghan kay mga desisyon nga bati mga igsoon sa panahon nga dili nindot ang kuan setup set up sa imong heart. Unya suko biya sila ani. Suko sila ani. Muna, ningon si Juan Gamaliel, Juan sa, review it. Mura, pakalma ba? Pakalma. He was wise. Iyang gisugdan, anak, nga, Juan, nga concern ba? Sa inyo, ha? Concern. Wise ka yung amove, mga igsoon. Next. He used history. Do you like history? Magamit sa ng history, oy. Nag-history, mga kaigsunan, si Gamaliel. In verse number 36 to 37, the Bible says, For before these days rose up Theodas, boasting himself to be somebody, to whom a number of men, about 400, joined themselves, who was slain, and all, as many as obeyed him, were scattered and brought to naught. Wag naglampus. Kung may kalabutan na sa mga apostoles? Wala lang. Trying to convince, using history. Are you listening? Muna kamantay mo si, si Apostle Paul, mag-history po usahay sa iyang mga preaching. Siya gimintor <laughs> na Apostle Paul mga igsoon. So, naghatag siya og picture nga kamantay mo nga kani si Teodas nagpundok o mga tao, naghimog iyang grupo, pero naglampos ba? Wala. 37. After this, another niya nga illustration. After this, man rose up Judas of Galilee in the days of the taxing and drew away much people after him. He also perished and all, even as many as obeyed him, were dispersed. Why nahimo? So, naminaw sila. Bitaw. Tinood. Kinalagi na ito ni Review. <laughs> wala, wala kabot, na hugawi ilang kamot, pero na-disperse. Wala sila nakahimo o bati, like murdering those people, pero na-disperse. Nawala ilang problem. Limpyo nga pagkahitabo. So, nakuha na nila ang pasabot ni Gamaliel nga nung hugaw-hugawan man ninyo inyong kamot sa pagpatay, nga kana, mawara po na. Parihan ni Judas og ni Judas. Mawara po na. O, to Wise, mga kaisunan And using history is more wiser. Amen? Next. He was tactful and fearless. Diri, ginahan ko ani. He was tactful and fearless. In verse number 38. Look, and now, mananiyagi giluto ang ilang utok mga kaigsunan. Diyara. Murag finale ba? Ano? Say na? And now, I say unto you, refrain from this men and let them alone. For it, if this counsel or this work be of men, it will come to naught. Mawara po ni pareha atong nanglabay na. So, pasagti na na ninyo mga tawhan na. Ayaw na lang na ilabti. Ayaw na dapat ya. Maghugaw-hugaw na mo sa inyong kamot. Fearless. Lalimang ka, counsel ha. Nakadesidir na. Patunin na to. Silang tanan. And he stood up and told them, don't do that. Yes. Kung iya itong diritso, gingon, uy, sa mo, ay, ninyo buhatan na. Gubot, mga kaigsunan. I-appel pa na siya tingali. Pero tungod kay iya magigamit ang iyahang wisdom, wise ka nga pagka-intro, unya mga kaigsunan with the history that he knew, and the courage that he has in his heart, mga kaigsunan, commanding them to refrain. Pagkaisuga, ana, refrain from this man. Tactful, walay lipud lipud refrain from this man very tactful and fearless mga kaisunan did hmm. what she diya next he warned the people of their danger ah, napakita siya concern mga kaisunan giving warning sa possible danger sa verse number 39 but if it be of god ye cannot overthrow it lest happy haply ye be found even to fight against God. Bali man dayon. Pag humanya niya nga, ba, mapapasra na. Kung dilin ay yas si gino, bat! Ibali ba, ba? pag, turn na yun. Kung iya nas si ginoo, oh, nagkikontra mo sa si ginoo, looy mo. So what will you do? What will you do? Resultihan tamo mga kaigsunan, wag yun siya ni Hunong, Because, ang finale niya, mga kikisunan, sa atong lesson, he was persuasive. He was very persuasive. In verse number 40, it was Bible, and to him, they agreed. <laughs> to him, they agreed. Wag yung dunungi, hato ni sugot. Pero, ni ni hangyo, pag yung gamay, mga kikisunan, di ara, ilang hangyo ay. And when they had called the apostles, and beaten them, they commanded that they should not speak in the name of Jesus and let them go. Nakabunal yun. Nakabunal yun. Pero may na lang. No? Kay bunal ra. Wala gipatay. So, it was a successful rescue. Amen? Mo na usa sa part sa kinabuhi ni Gamaliel, mga kaisunan, that it was very meaningful sa atong simbahan. Nalimad ka, mga apostles toto to, adito? Mga apostles, mga kaisunan, at stake? na pwede mahunong na ito ilang kinabuhi atong panahuna. But praise God, God have used, had used uh, Gamaliel to protect His people. O sa may lesson, anak, mga igsoon, para na to. We should learn the importance of being firm. Unsay tinuod, kupta na to. We should not shy away from standing for what we believe is right, even when we're faced with opposition. Ay, mo kadlok mga ng mga opposition. Kinanan firm ta. What the Bible says, barong ta na. Ayaw compromise. Do not compromise your faith. Amen? Kamu nga nagsigig libog-libog pa, job or koan job, noon saka ka, compromising mo na. Now, you agreed already that job is prison cell. You cannot control your time. You cannot control your income. Di ko di kayo magbuot. Di ko di kayo magbuot pila yung mong kitaon, sila. Di ko di kayo nagbuot sa imong time, Sila. Makabut, makagyutihan kagyutihan ni mong oras? Dili. Makabut, ba baka nga di sa kamadyuti ron? Pwede, pero pilar ka adlaw ang pwede. O niya, absent ka, no work, no pay. O karon nangutan na, ko ninyo, ni mo nga prisuhan na? Ha? Ni mo, mo nga prisuhan na? And that is why mga kaigsunan, Freedom. Freedom is owning your time, your life, so that you could give it to the Lord. Yeah, amen. That's freedom. Mm -hmm. Kinanlang ikay managiya, ikay nagangkon sa control sa imong kinabuhi, because you are commanded to offer your life to God. How can you offer your life to God? Imo mangibaligya, di ba? Masuko imong yeah. diba? Masukaw, amo. Ngano'ng imo manggi hatag silain ang oras nga gibayran matika? But if you are not going to listen to the Holy Spirit in your heart, if you are truly saved, magpabilin jud ka hantod matiguwang ka. Hantod nga igabot sa panahon nga isuka na ka sa trabaho ug wa na gibudawat nimo. Diha pa ka makarealize nga sayop ka. When it's too late. When it's too late. Di na ka magamit ba? bisan sa church, di na ka magamit. Kay gamay lang lihok, muhangos na ka. Hago, biyan yung pagpangalagan. Hago, biyan yung magbaktas ka, magtabang ka. It's labor, it's work. Unya wa na, ang imong ang imong kusog wa na gadiminis na. Ang imong mata di na kay maklaro so magtudlo ka Bible mga kaigsoonan ang imong um, um, takak na lang yam-yam. Mo na madugay matintal ka, magsulwining ka, ang dadon cellphone ka mo daghan na kay mga Christian ang ilang dadon cellphone magsulwining. Ngano man kay ana man Pila ka kalitra, makita sa cellphone, siya rog di mabasa. Ngayon sa <laughs> Bible, o tanawa. Ni ring bitaw. ni ring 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 Hello. Nag-sulwining ko. O, <laughs> oh, natawag ko niya. <laughs> o, oh, na, Daog ng yawa ito. Second lang, maputol ang trend mga igsoon. You will lose the soul. Kay grabe na, gubat ko na Gamay lang ang baraw. Wa na. Nakabuhi na. Unong makupta ni mo ang kalag. Maning kamot ka nga. Dig yun na ni mo mabuhian. Murag si Jacob ah, Ay, buhi! Muna ang soul winning, Allah, verse upon verse, mga kaigsunan. Nga ka ng cellphone kay iligbalhin nimo mo. Kuti kayo. Rong Bible, ini pakli ini wah beritso haniti ka. si gamit cellphone ini pakli is Bible, tidak tul tul. Boleh apa basa bahasa mengenai itu? Si kapan ayo tapa pabasa-basa e pa bahasa din wala ta o guide, pabasa-basa na, pabasa-basa Di mana ugi bahasa? Samut, wang tangs minsahi. Terima kasih. Terima Magkasabot mo mga egzon? No man because you are not well versed sa imuhang weapon. You are not a master of your weapon. How to open it. Where to locate the book and the verse. Dapat master taan eh. Kay gubat ko na good. Kung unsa ka ka slow, kabantay mo ana mga kaigsonan, mag-draw. Murang yung una ana, ang sulwining. draw na ba? Ikaw, nag-aala pa tang, tang, <laughs> tan diba? ka. Tangpag pa Nag-aala lang kontra mo Ikaw, wala naman ay tanaway. Di ba? Hinay ka kanya. Ang kontra ni na nakagunak. Nag-aala na. Ikaw, nag-aala <laughs> pa kay Wala nga no, naman, no, nangalagad ka sa Ginoo senior na ka. Okay. No, may alawad, senior na. What? What's up? Nga no, may discount. Mas na uras, imo eh, discount. Samtang wapa ka nag-senior, pangalagad na. Imo sa ipahurot sa kumpanya. Yun sa may gibuhat sa kumpanya, si mong kinabuhi. Biaan man na natutanan. Ang rason nga buhi pata ta karon kay naay kalagdaghan wa pa kadungog pulong Ginoo mga kaigsoonan. We should be brave like Peter. Amen. We should be brave like Gamaliel mga kaigsoonan, standing for the truth. Mo importante di kay hadlok ta sa oposisyon. Mahadlok ta sa mga dagway mga kaigsoonan anang wa kauyon sa atong gibuhat. Ako, Ikson, ang prinsipyo na ko, kung dito magkasinabot, I know what I'm doing, I know what I'm following. If you're not agreeing with me, let's depart from each other. Let's have part ways. Anong maghago, magkos kong panahon nga, mahimo, magkambalakid sa akong pagsunod sa akong ginoo. Bisa pag parehas nag ta pareha pero malaglahit tagmakita sa pagpagalagas ginoo mga Ikson, itong kuyog, oy. Let's let's work with somebody who knew what we are doing. Okay, ba mo kinsana mga kaisulat nga dapat ka uban ako sa pagpangalagan? on. Let's serve our God together. Let's serve. naka timing oroy. Let's serve our God together. Are you following? Wa na sa man ni e, gihatag sa si Ginoo nga mahimong kauban nako pag pagpangalagad. Dili sila, kamo. Mao na nga samtang wa pa mo mahutdig kusog mga kaigsoonan, wa pa mo mahutdig good health. Ihatag e, na nas Ginoo. Kaysa kaning atong prayer request diri mapuno good health, good health sick. Ya e, bugat kay mga magtan-aw mag sa sick ba. Wa gyud ni nangalagad ning kaning kaning sick niyo. Diba? ba? Nindot kayo mga kaisunan ang ginoo kong alagaran ni Mosyo. O na pasalamat ta nga na ay mga taong parihang gamaliel mga kaisunan. Na? Kay siya kung sa mubarog. Kita dapat kabautak kabautak kung siya sa mubarog sa kamatuunan. Amen? O kanang mga prisuhan ninyo diha, wadyan mo diya sa kamatuuran yun. Ilaro namo mo sa inyong kagalingan mo. Abot lang panahon. Sa kaaysa. Pagdating ng panahon. Aysa, yun. O, oh, ano, nahima mo kang Aysa? Aysa, Lord. muabot abot lang panahon. <laughs> unya. Unya, may oran sa rin kauban. Sige lang. Maabot lang lagi. <laughs> Paimin-imin, pasigi-sigi. Sige ra, pero ay sa di ay to. Pagklaro mo eh. Make a decision. If you want to serve, let go. But, kaniha, sekreto. Mga kaigsunan, para di ka pikatan si yawa. When you choose to follow God and releasing every every chains, no? mga chain, nagihigot si sa Yawa sa imong kamot, kaya ang tendency is, namuhi ka sa chain, what ka ni follow. Amen. And you did not receive the blessing of the Lord. Amen. Wala ka nag soul winning. So, nagsigira ka gihapong tanga, nagwatch panalangin, Lord, panalanginin ako, kaya niresign ako, paghilom, pangitag kalagdong, dung, pangitag kalag a sa tiilan, sa ginoo. Naminom mo? Para giyahan ka sa si unsay angay ni mong buhaton. Hindi kayo mag-resign ta kay mga aldero. Na, wag yung kay kinabuhi is kaldero. Hindi ka mag Maglaway ra income, mga kaigsunan. The reason why God gave us this business so that we could go closer to the souls of people. Amen. And we could be free and we could do more. Napa may daghan. No? Kanindot sa resources sa global. Ano man ka kakita, anak, that is looking for people. Di ba? Katong staff dito, dagan kay sang girecruit, ni Honong siya, is ko. Kung, kung ano man, siya wadyo ko income. Ni ko ka siya dagan. Anak-anak man to. Anak-anak, anak-anak, anak ana, ana. ko nag kasi mong applyin. One ang honesty, regit. It bless the Gino, mga ikonan. Ang atong purpose that we could know more people, we could share the gospel to more people, we could have disciple. Ah, na one eight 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 one eight. man mo bisag -ingon, ana, mga kiksyon. because you are not ready for it. Marasamta mga unbeliever, tuod do mo ay nag-enjoy kung unsay pwede na ito magamit. Never forget the reason why God saved you. Never forget the reason why God put you in the church. Never forget the reason why God wanted you to be free. Wala injection because there's a lot of souls out there wala pa na luwas. Wala pa na dili pwede nga sa imong spare time ra, magsigi ka gyaw-yaw sa dan in your spare time but not knowing kung kinsa ni daw at kinsa wala. Kinanglan man na mo balikan. Kinanglan man mo tudluan. Do you have time? to be a disciple is very costly dakok kaayo mga personal ug value nga imong i give up sa discipleship nya maka sebut ang mga kristohanon ana will dad unta mo ni Cristo unsay iyang give up for discipleship he gave up everything he gave up his life. Uned, yano horno nato ng discipleship? Yano horno nato mga kaisyonan nga mura tukmas mao'y panikristo? He gave up everything, and he had twelve. Yaa ikaw wakay wakay give up yaa na akakintahi sa kagutos kuya wagut nimo. mo. Asan pani nimo sa kagutos dapat niyang multiply niyang multiply na na naghanaw na. Otanawang tanawang dusi ni Kristo, puros buhi. nagmultiply, multiply Amen. Abot pa ta. Apil pa ta himong bunga, mga Ikson, sa iyan dusi. Okay. And we are learning their ways, mga Ikson. We are encouraged. We are being encouraged by their life. Amen? Amen? O, ganun mga Kristuan, mga faithful kintahay, nangamatay sila, nakalimtan man. Wa man gi pa himong kuan kanang wa, ma remember sa mga Christians. But there are several people nga mga modern ba nga sila na matay magamit gapon ilang kinabuhi. No, Charles Stanley magamit gapon ang kinabuhi. Si Jack Hiles magamit gapon niya kinabuhi. No? Si kanang kuan kanang mga sayings bitaw si Ziglar si Patay na, pero ang kinabuhi. Nagamit kaya po. Hindi, yeah, kita, sa ginahan na ito, kalimitan na tayong abot sa itong kamatayon, o gamiton sa si ginawang atong kinabuhi, bisang patay na ta. Atungan ba? Atungan. Atong, atong legacy. Mone po salamat ta, mga Iksyon. Gamaliyan. Kadang hagtaw. Gamaliyan. Magamit niya po nandun ka Because Osaka He stood up for the people of God. Will you stand up for the Lord Jesus Christ? Make your choice and be firm, to stand for what is right. Every head bow, every eye close heavenly Father. thank you so much O God for this evening. Thank you for giving us uh, instructions, warnings and guidance. How to serve you, O God, today. Salamat ka yung na itao, sa gamalian, kung unsay sakto. defending your people. Help us also, dear God, that we are going to stand for you to defend what is true. We know that we cannot really defend the truth because it is the truth who is defending us. But help us, O God, to stand for the truth. Help us to proclaim what is true and to stand for it until we die. Proclaiming your name, preaching the gospel, helping the lost souls how to be saved. I pray, Lord, that you will bless your people. Nga dili magpailad sa mga sayawa, Lord, na babuhi sila, pero dili kapangalangan. tungod kay naa sa pagpangalaga dapat ang among kinabuhi. Salamat kay Lord sa imuha nga paghatag sa balang espiritu. O salamat sa kinabuhi nga abundansya nga tinuod yun nga imong i-provide when we make that great decision that we are going to serve you and to stand for the truth. Bless your people, dear God, in this invitation. Help them, O God, to realize what is what is true and what needs to be followed. And as they come to the altar, Lord, help them to pray about that. Thank you, Lord, for the opportunity. And please, Lord, help them to come with a pure heart tonight. In Jesus' name we pray. Amen. Now, Ibadlun Amen. ka again,